Lucio, akong kasubo, kinasing-kasing ang kasubo. Nagsundo kita karon ng nining kamatayon sa tuigsoon na si Lucio. Ang kamatayon, makaagam na ko kabuol, kaminaw, kahingawa sa kinabuhi. Inumduman sa natong igsoon na ang kamatayon sa Kristiyanos o sa atong pagtuong Katoliko, dili ang katapusan sa kinabuhi. Ang mga maayong buhat nato sa tabuhing patang, mga maayong buhat sa mga tao na nagipanaw na unaga nato, mo'y makahatag o kahugaya nato na nabilin na pamilya sa nagmangutan. Tungod kay ang Diyos mismo ang masaan, ang mga kalangsang mga tao, ang mga tao, panaligdan sa mga pag-antos, panaligdan sa mga kasakit sa kinabuhi. Alang sa pamilya, inumduman ninyo ang mga mayong buhat ni Lucio, pabilit ka muna sa pagtinabangay, pag-igugmaay, pag-atimananay, pagpasayloay. Kung gusto man ang kanan, doon ay mamatang sa mga nangamatay, upanaw o malinawon, usa sa makatag niyang kalinaw na kamo ang mga nahibilin, magtinabangay, magpasayloay, magkasinabog o magkahiusan.